Luya mga mister oh. Luya. Di makayag bahog. Luya. Luya mga mister. Nakan pabili no, mga sumbaral ibo pa ni. Doon pa ni 2,000 ba? Kaya pa siguro na doon 2,000. Luyahan eh. Kargahan na yun. Tindangan na lang. Mana ko kape? Kape ko ito labit. Kape na mo ito kay Ron, mabalik ang kusog. Luya. Katuloy, magagad lang ta dito sa team leader ng Picasso. Masay ko na. Balikan, gamay naman na. Piling ka na, Andre, bangga. Di na po nakabot nyo kuntoy. Siguro pa no, kayo trabaho nun. Doon nga. Wala ka, wala yung mga miyo sa hospital. Puno ng truck. Paano mo ka? Ano man? Mga sobra libo pa gud. Sobra libo pa. Oh. Kuya liit ko pwede na pupunan. Ya, wag ipanood. Agukok na. Bagte, alas 5 siguro. Ayuhag simot dia misi kay masig kuan day humot. Dire na iya to yung vlog ko. Nanabag ako. Hapit na puno truck. Tama. Late. Mga pila ka ron, mga abot gyapon nag sobra 8. Tay. Gapon cek bakilid kayo. Luya ng tigakot.
Sila may tigkuan. Tig-harvest. Wasig na pa'y pula kuno ninyo. Wala dahil naman ko ano. Anang tao eh. Ubis. Ay, ganado ba siya? Ya, dek, dek. Dong, ako sa rin dong ha, dala aja na dong. Hindi mo dalaw na. Naog na bister. Kabawa ba? Luya na. Nagana na sug hinog ni si oy. Dili ay, ati man eh. Ulit tayo, kutsilyo ulit. Wala. Naka truck na. Ay, hatod ng tubig. Pila? Ana pa man. Sobra pa man. Libuhon pa man ako. Ah, wala na. Pila na tulit, karga lang. 5, 10, 15, 20. Mga 800 pa man sa niyo. Sobra 8 jabong ko. Kumano? Kutik sa sungo. Karga lang, wala ko na karga. Kuha, sungo, kuha. Tagas kayo. Balik na kuha na ba? Nandiyan eh. Ayan. Sibot na, sibot ko ba? No, sino nito? Ikaw, gala. Gala ko bukag. Luwi kayo mahulog eh. Oh, Sa baka pa. hinog. Kaya nga kan ba? Bunog. Ay, kayo ta. Wala ba kayo mo aswata? Suni, bukas tawagan suni. Kau sa kodbe? Karnitor. Don. Ay ya. Aliyo raw ang tibot eh. Kuya. Kabata. Magigda ka dito sa. Magmata di ba? Patag na.